Time check. 9:30. Okay, so. Tuyok-tuyok na sad ko diri sa akong garden. Okay, usa sa mga abundant diri sa ako ang garden. No, abunda kay ko diri. Mga dahon. Muna ihitsura sa akong garden. Here. Muna ihitsura sa akong garden. Kanang wala bitaw pa naka-clean up. May natural if if magpakita sa inyo ha. Natural no, dapat neat and proper. Charot. So kani siya tinud-anay. Yun ani ni hitsura sa akong garden. Okay. Yun ana na ang hitsura sa akong garden. If dili ko manilhig. Okay? Kay abunda kay ko dinhi sa dahon. Okay? Kay na ako'y I have neem tree and talisay trees. Okay? So, muna siya magsigig tagak ang dahon dinhi. So, ang uban kasagdan lang nako kung diha ra siya malata ra man na siya. And then ang uban ako siyang i-clean up. Okay? Kay mas nice man gid pud tong na silhigan ng imuhang palibot. Okay? Pero dili na ako siya ginasunog. So, mo ni siya ang makolek na ko nga dahon there. Kana. Ang makolek na ko nga dahon last year nagbutang ko din hiog kani baril ni siya nga daan. Nagbutang ko din hiog kanang dahon, gipuno na ko ni siya sa dahon last year pa. So kapila na ko nagtambak diha og dahon, nagpile na ko diha og dahon. Kaning dinhi kana siya didto sa kanding, mga sanga, mga wala gikaon sa kanding nga mga bilin-bilin sa kanding, diha na ako ipabutang. Kani siya ato ang ablihon karon. Okay? Sorry sa panagway. Okay, so kani siya ato ang i-harvest karon. Ako ni siyang i-open. Kunya, ibalhin ako siya dito. Ibalhin ako siya somewhere. Okay, ako siyang i-open dari. Naana po ko atong hinluon dari para clean. Okay, kaya naana po ko project na dapat. I don't know kung akong project na but I just want it cleaned up. See that, nice. Soil na siya. Okay. We will do this process until mahurot. Okay? Dahon ginitanan. So mga sililig na ko dali na mga silupe, mga pisi, mga sanga-sanga, mga sanga, mga inana kay tanan ako nga masilhig. Ibutang nako diha, ibutang nako sa baril niya. I-push na nako siya every time. Gamot daghan ng murok. There, mga ka-caring, Presentated na kuha. Ngayuta. So, ako siyang ayago na pod. Katong smaller nga ayagan. Pero mabalhin ta ato.
ibalhin ako to. I'll transfer that one there. So, kanang mga leaves na bago. Bago na leaves. Ito na dalhin dito. Yeah. Ibalhin na to siya diha. So, kani, ako siyang giline og plastic. Kay, katong ganina, ang ugat, ang gamot sa kahoy, musud pud siya. So, mag-una-una og kaon sa yuta. Pasensya ka na. Dagway sa dugsing kay dagway. Pastilan. Pag sure, ay, naong pa na. Manod lang ito, be. Madali na ito siya ibutang mga kapiring. Ingat. Yeah, meron ito siya ibutang. So, okay. Basta na ito siya ibutang. Mga daga na po kayo kong dahon. There. Daga na po kayo kong dahon. Dahon. Pag mag-rake ko ani karon, i-rake na ako ni silang mga dahon. Yan pa ko yung mga pinutol. Ako'y pinutol dito. This one. Ani. Ipang-appeal ko na sila. So, collect na sa taog. And then after a year, nanapod tayo yuta. Hindi rago na ito i-mind. So, kani siya. Kani itong na-collecta dere. Kana, nato ko yung mga dahon diha nga filed ganina. Kunya katong kani. This one here. Kani. Pilian na to na. Pilian na tong mga kahoy, mga cellophane, mga plastic. Ana. Pili na to i-appeal. Ibalik na to dito. Tapos kani po di ay kaning kana siya katong pile sa dahon. Gibutangan sa nako to siya tai sa kanding. So now decompose na gyud diha appeal ang tai sa kanding. So I'm sure tambok yun akong yuta. No? Hala. Naon ra di ay paghimo og yuta. Diri manggod na ako normally ginatapok ang dahon, so diri na lang ko nato ibutang nato ang bin. Okay, naman ta diri nagatapok para mas sayon pagbutang sa dahon. Careful lang ta kay paya ra ba. Okay, so balik na po sa cycle nga after a year. So magsige every time natin makollect nga dahon, i-dump lang nato diha. And then wala sagdan lang. Dahon na gid kasagaran akong ginabutang ato. Although na atoy time nga nagbutang sad ko og cardboard. Okay? Kana. Pwede punta magbutang diha og kanang mga kanang kitchen scraps. Okay? No? Pwede pod. Sometimes ginabutangan ko nako. Oh. Na siya. So, kanto, iwaso na totoong ayag. Time check, 11:30. And, namahaw na ko. I just had my brunch. So, diri dapit, sa may balimbing, landong man, so diri lang punta mag-ayag. Muna akong ayagan, no? And then, butang na to diha. And then like that. Pero gamay ra siya og sulod. Gamay ra dugay ta mahuman. So I made a bigger one. Ako lang i-attach ito. Made a bigger one para mas daghan o masulod. If wala mo ingon ani, and then kani lang, pwede sad mo siya. Okay, I'll show you how.
Pero mas gusto ko ani. Mas dali. Mas daghan. Dali ka mo. Okay, mas dali siya. Okay. I'll show you the difference ha. Kani mo man ni ato ang paan ganina. Itong sa baril. And then after that using this maniyahang itsura. See? It's finer. Kani ay daghang dagko nga particles. Ano siya. This one finer. Nice kayo ang soil mga ka-caring. Kanya ang katong akong gikuan katong after ana dali ko na siya gibutang sa sako kani mo ni siya. So kana pwede na nato siya, actually pwede man na siya ibutang sa dito sa mga tanom, pwede naman ni siya ibutang dito sa mga tanom kay soil naman ni siya. Pwede naman ni siya ibutang soil naman gihapon na siya. So padayon ta. There. We're done. See? Hindot kayong yuta. As in. Yeah, daghan kayo siyang creepy crawlers there. Ato na siyang isulod sa sako. Ano siya isako. Tanaw na taon sa siya kadaghan. More than tunga sa sako. Ang nakakanan to nga yuta. Taga na kay kog pa-germinate ana. And then kanipod we can use it also half tunga siya sa sako. There. Yan na. And this one is very fine. There. Oh, thank you kayo Lord. Happy kay ko. Muna ito na-accomplish. Ito nga sadlaw. Napatay ko i-segregate dito. Ito dito i-segregate. Kaya niya ito di-ibalik. Ibutang ko na ito dito sa baril. Dito sa bin. Para mo-decomp pa po din siya. Nagitapok dito nga tayo sa kanding ako itong kaon. Ano siya tayo sa kanding. So, mo-decomp na siya hapil sa leaves. So, very, very fertile niya kaya ito ang soil na mahimo. Excited. Excited na po for the next
harvest. Well, I will end that episode. No? Thank you for watching. Hope you like and you subscribe.